Nag-ingon ta diri sa atong tubag sa Salmo nga sa to tudloi ako sa imong mga balaod, o Ginoo. Gilingya imong tupad na ganahan ka mosunod sa balaod sa Ginoo. Ug unsa may balaod sa Ginoo ang nag-una ug mao gyud makapalangit, ingon siya, ihatag ang tanan nimong katigayunan ngadtos mga kabos. Saman sunod mo ana kay kita ra ba atong style, siging pangayo, siging pangayo mo nang tawgo na lang tag anak sa kanunay pangayo. Ang atong ampo pangayo lang gyapon, ang atong tumong mangayo mo nagduna gani manghatag, maglinya dayon ta, punsisok gyud kun naay manghatag. Labi na sa panahon ani mga eleksyon, naay daghang manghatag, hala pangita gyud anang kusog muhatag nya ang butaran kanang dagkog hinatagan kay mura bag naungo na ta ana ba nga kun duna koy madawat maayo na, pero ingnon gani kong panghatag, di na maayo. No, bitaw na kani magsig pangayo na to dire nga magbalik-balik. Ako nang ingnon, gusto mong muhonong na mo aning inyong pagsigig pangayo, panghatag mo. Ibutang na sa inyong hunahuna nga manghatag. Oy, wa gyud mi kwarta pa diroy, wa mi trabaho nako, di lagi na mo'y question. Panghatag yun. Ngilingay mong tupad. Ing na sugod na tag panghatag ha. Gipangita mog tao nga manggihatagon nga nagkalisod-lisod. Naa kana bang tao nga bisag pobre siya manghatag yun, bisag hapit way gikaon manghatag yun. Tanawa di ba di gid na magkalisod-lisod partig pagkaon. Wa pa ko'y nailhan nga tao nga manggihatagon nga nagsigig pangutkot sa o kay galisod sa pagkaon. Ug mao na nahitabo dinhi sa atong ebanghelyo. Si Jesus ang iyang gugma mao ang pagpanghatag. Ang iyang mga apostoles kay under formation pa man. Ang ilang gisulti ni Jesus, papahawaan ning mga tawhana, papuli ani kay kuan kayo. Awaaw ning dapita. Ingon si Jesus, dili kamoy mo pakaon nila. Oh, di ba? Ayaw na nagpalakta. Kamoy pakaon siya. 5 ra man ni kapan og 2 ka isda ang among da. Tanawa ha, nabalaka sila kay jutay ra man ilang pagkaon. Sakto kuwang pa man kay 12 ka apostoles. Pero unsa may giingon ni Jesus, dad-a ngari. Pasabot ihatag ng tanan ngari nako. Nga sa diha na sa kamot ni Jesus, ang unang gibuhat ni Jesus unsa man, niyahat sa langit, pasabot nagampo og nagpasalamat sa Dios. Pasabot si Jesus, wa mo ingon, Lord, kajutay ani. Wa, ang iyang giingon, salamat. Di ba? Kamo og ang inyong gastuhanan sa inyong anak 10,000, nya inyong kwarta 100 pesos, magpasalamat mo dili? Ha? Or magsikang, asa ka kong ipuno ani, asa ka kong 9,900, kinsa ka saroy akong duolon. Oh, ngana ba? Di jud ta kapasalamat. Kita bitaw dinhi atong bayronon diha sa atong contractors, mga 20 million pa siguro na. Nya ang atong kwarta wa kaabot 1 million. Kaya ang halin sa atong slot perting hinaya. Di jud ko mag-uol, moingon ako salamat Ginoo. Nya naadayon mo text nako, Pader, pwede na mi mokobra nako. Di na ni maayo, Lord. Amo salig ra ko sa Ginoo, unsay sunod mahitabo. Naa man say mahitabo. Di lang gyud magparatol. Pero ang naagi sunahuna manghatag, manghatag yun. Di sa tapatakag hatag nga kanang wa nay prudence ba. Pero ang ato gyung kuan, ang ato gyung program sa atong utok manghatag. Muna diri sa atong unang pagbasa, gisangunan og yugo si Jeremias, iyang gibutang nga yugo ang iyang liog, pagpakita ngadto sa katawhan nga mahimo gitang ulipon sa Babylonia. Nya dunay usa ka propeta nga mini kadtos Ananias, iyang gipakita kunuhay nga luwason sila sa maong yugo. Pero giingnas Ginoo, iyang gibali-bali ang yugo nga kahoy, ilisan ko nagyugo nga puthaw. Dunay panahon nga ang Ginoo mutugot gyud nga kita maulipon. Matod pa diri sa unang pagbasa, miingon kuno ang Ginoo, "Wala ko sugua." Aon sa to? "Unya miingon ako kang Ananias." Aon. Niingon diri. Ang Dios sa Israel nag-ingon nga iyang sangunan og yugong puthaw kining tanang nasod og sila mag-alagad kang Nabucodonosor, hari sa Babylonia. Nag-ingon pagani ang Ginoo nga bisan ang mga ihalas nga mananap iyang paalagaron kang Nabucodonosor. Pasabot kini manggong pagpanghatag, usahay makaingon ta nga mura tag ulipon, mura tag gikuhaan sa tanan. Ang Ginoo usahay o di gid usahay gusto nga mosugot ang mahimong ulipon. Gani niingon pagani siya, kung gusto kang mahimong labaw sa tanan, kinahanglang mahimo kang ulipon sa tanan. Gilaing lingi sa imong tupad. Ingna, "Musugot kang himuon akong ulipon?" Ingna kono. Ingna, "Musugot ka himuon ti kang ulipon?" Kana bang patrabahoon ka, way suhol-suhol? Kana bang latiguhon ka basta musupak, pero dili ka tagaag pabor kay ulipon man? Ug kung mauna na'y atong hunahuna nga nakaprogram na ta diha, mao na'y sikreto sa paglambo sa atong kinabuhi. Kay sa panahon nga kita magpaulipon sa pag-alagad o paghatag ngadto sa atong isig katao, ang Ginoo iyang i-multiply, pilo-piloon niya ang atong mga grasya nga gihatag ngadto sa atong isig katao, basta bunga sa gugma ang atong paghatag. Hatag gid tanan ba niya, bungas gugma, pilo-piloon gyud nas Ginoo. Mao na ang 5 ka pan nahimong nakapakaon sa 5,000 ka tawo, giihap ang mga laki ra, way labot ang babae ug bata. Sa ato pa times 2 pa to siya. So mahimo pa to tingay 10,000 or sobra pa. So times 3 ba kaha? Nabusog ang tanan. Naapagay sobra nga 12 ka bukag. Imagine na giunsa pag-multiply sa Ginoo ang 5 ka pan. Maorasa na ang atong kwarta, ang atong health, ang atong mind, ang atong intellectual capacity kay mga gasa manis Ginoo. Kaning tanan atong gasa, good health, time, talent, treasures, ana tanan, kung ato ning i-share, i-multiply nas Ginoo. Imbis unta patyuno nakakarong adlaw, tungod kay nihatag bang kag time para sa imong isig katao, i-multiply na na siya og daghan. Amon ang dugay-dugay jud kang mamatay. Nya imbis unta to nga dugay pa kang mamatay, nya sige man kag tabang sa imong isig katao, basig mamatay na ka karon. Ngano man haron adto nakas langit, eternal happiness. Kay naghatag man ka og happiness sa imong isig katao. Mao bitaw ning wa jud koy nailhan nga namalit og slots nato dinhi. Kani bang nipalit ani atong slot? SBF dag 500 pesos nya, kaning atong MMHD 1,000 pesos. Ang namalit ani, wa jud ko'y nailhan nga nag-ingon, "Father, sukad ko ni palit, nag-anam gyud kawagtang akong kwarta, nag-anam og kalisod ang akong kinabuhi." Ambot og naa ba ka kadto tingaling ni palit nga way klaro ba, way gugma. Pero ang tanan ni palit nga naay gugma, moingon gyud, "Father, grabe gyud ang gibaos sa Ginoo, sobra gyud kaayo sa akong gikinahanglan." Mudaghan gid siya ba. Dili ni siya nato pagpatuo-tuo, pero mao man gud ni ang styles Ginoo. Pero kung mamuhunan sa ka, ingon ka, "Ah, palit di ko slot kay mudaghan di ay ni." Ah, muut-ot sa da siya kay bati man kag intensyon, dili man na pagpanghatag imo, negosyo naman ang imo. Ang hatag pasabot, do not expect anything in return. Manghatag gani ka, ayaw na paghuna-huna nga naa pa kay imo. Mao na akong ginagmay nga mga kasinatian nga sa una nga kargador pa ko didto sa bukid, nag-eskwela pero mangarga, makya unang gunahon, mamotos og mangga, pila ra man income. Pero pag second year college nako, nagsugod na kog organize og grupo sa para sa moalagad sa among lugar hangtod nga 1984 to siya among KYO, Kahugan Youth Organization. Pulos may mga pobre, naggrupo mi nya, nahimo pag ito siyang choir, alagad Miss Guadalupe, way mga kwarta, kaon lami adtong iso des planggana. Mao to'y unang budol. Ang tanang klases bugas among dadon, lungagon na mo, tanang klases utanon, lungagon, ibubo na mo atong planggana na kong labhanan katong blue, magdungan mi didto, kaon kaming mga 20, hapit mo 20 kabuok mga choir. Budol ba nya, maglakaw ra mi anang 6 kilometers, balik na sad 12 kilometers aron mo serve sa simbahan. Nya ako mo eskwela, usahay maglakaw sad daw, di lang usahay, kadaghanan maglakaw ra sad ko kay wa nay pamliti. Pero sige gyud kog hatag, sighatag, wa gyud mahurot ang akong kwarta. Kami, wa gyud mi mahurot di kwarta. Nakahimo mig mga activities, nakatabang mi sa among palibot sa among piso-piso nga contribution kada buwan. At least 1 piso kada buwan among contribution. Nakapa-ospital pa gani mi sa pipila ka mga masakiton. Naa pa ganito'y nasunugan namong kauban, hurot gyud tanan, kami mo'y unang nakapamalit og plato, kaldero, mga gamit sa kusina gikan atong among piso-piso. Nya unsa may nahitabo, graduate ko college, commerce, accounting, ha, honor-honor pa ko. Ah, nakatrabaho na ko og bangko. O, di ni dako-dako na ang income, di na ko mangarga, di na ko musaka ng mangga. Nagsige na lang kog lingkod anang nindot kayong lingkuranan. Nya sige gyapon kog hatag, sige hatag. Na paralyze akong papa, paralyze akong maguwang, guba pa among balay sa bagyong Ruping. Sige lang gyapon kog hatag bisag perting lisura. Wa gyud hunong hatag. Hurot-hurot gyud, zero gyud, negative. Pero naa gyud moabot. Unsa may gibuhat sa Ginoo? Nahurot dito akong kwarta. Wa oy, nahimo kong pare. No, tanawa, unsa na ron akong nahitabo. Hindi man mo mutuo. Gi-multiply lagi. Gi-multiply ba? Gikan sa hatag piso-piso, nahimong hundred-hundred, nahimong thousand-thousand. Ah, karon, mumilyo na ang ipanghatag. Kani siya, mao ni styles Ginoo. Ug naata ng gugmas pagpanghatag, masulbad atong problema, masulbad sad ang problema sa katilingban. Sama karon, problema ta aning atong bayranas kumbinto kay ang atong mga contractors wa pa mahuman natog bayad. Pero manghatag lang mo, mamalit mo og slot, ginagmay raman gina. Mura raman ginag lima ka isda, 500 pesos, 1,000, aw duha ka isda, lima ka pan, og mopalit mo ana. Basta lagi, basta kinasing-kasing lang ba, ayaw na paghunahunag something. in return kung dili kalipay sa pagpaambit. Naagi mo abot nga dagko kayong mga grasya kay mao gyud na styles Ginoo. Unang congratulations sa namalit niya. Kamong wa gyud palit-palit, pamalit na mo aron nga makasinati mo og multiplication. Pero mao lagi na kondisyon, ayaw gyud pangandoy og baos. Ang ato, mutuo ta nga ang Ginoo di gyud ta niya biyaan, basta mutuman tas iyang sugo, ihatag ang tanan ngadtos mga kabos sa nanginahanglan.